man. Expired naman ng 24 hours nga uyab na ako. Ha? Pag-renew na po ko. Magpa-renew ka kay para Para mabalik. balik siya. Pila ka man sa imong i-renew? Para sagad-sagad na madamo. Total, naprinda naman akong mama. Ako yung iprinda kay para lang magdugay-dugay mi pang. 3 years. 3 years and 12 hours. 3 years and gusto mo 3 years magdugay mo. Gunite. 3 years nung ginahandad ko og kanang picture sa Dala na siya dako. sa lalaki nga nahigugma sa imuha karon. Kani. Picturaan medyo kaduda-duda gyud nga mabalikan ka ani niya kay di man kay itsuraan. Nya kani gwapo man kayo niya, batanon pa gyud ni. Na edad naman ig 18 wala pa. 20. Pwede na siya ma-effect na atong lumay ani ha. So 3 years and 12 hours. 12 hours. Pwede lang 5 minutes para na allowance. 5 minutes, no? Oo. So, sige, ato nang ikuan. Gwapo gid itsuraan gid ay no? Di mo bagay pero ato nang ipabagay. Mabagay-bagay ra man ha. Nagadepende man na. Gunite. Ibutang sa imong tutoy dapit. Suyop lang kag katulo. Ha? Suyop kag Oh, katulo. dili ko adik, madam. Dili sa ano ni? Ayun sa Patawas man gud ni Ay, sa tawas sumpa. Dili ni siya katong isa. So yung patawas na. Ipanuloy mong naong. Sa naong magula nimo kay para magwapa man gud ka na. Ipaaso imong naong ba. Papa na ko, madam. Sige, isa pa. Perfect. Kapit na mahurot. Sige. Hutdon man gud niyo siya dapat. Oo. Okay. Okay na, madam. Sige, Ay, tapay client. Madam. Sing. Ay, illegal na! Ay, dili sa ano niya. Nagpatawas siya. Ang mo illegal na ha? Nagpatawas siya. Mo kag ilok nagpatawas ka? Dili kay 3 years. Uyo pa na ang wish nimo. Uyo pa na. Baho imong wish Perfect. mo. Uso yung gian. So, madam, okay na ko. Okay na ka. I-Gcash na lang akong bayad. Gcash lang unsa ha. to? Unsa to? Wala akong pala. Unsa to madam? Yang gian. Ay, nagpaano sa kanyang lumay. Palumay? Oo, lumay niya daw. Gusto na i-extend. 3 years and 12 hours and 5 minutes. Di lang ko maglumay kay kami pa man. Wala pa ato sa may Ano tuyo gani mo. nung nagproblema ko pag mata na ko ba 16 man among manok. 10 na 16 lang. yung manok na ang nabilin karon 10 na lang. Nawala ang 6. So, tapos, unsa ba yung problema nawala? Patagna na ako. Magpatag na ka. Di ba mananagda po ka? Patagna na ako madam din. Sige na ba So friend kani bitaw kay kay ta. magpatagna man ka, ang kuan gid ani is napulo man ka buok, nagadepende man gud ang bayad sa nawala kay kung nawala to siya mabalik ra pud na sa imo kapag matagnaan na nato, di ba? Kung pilay presyo sa kung manok? Oo, kung napulo ka buok nya tagpilang isa ka manok, 200. 200 sun sa napulo mo bayad kag 2,000 kay kanang 2,000 mabalik ra man na sa imong mabalik to imong mga manok, di ba? 2,000 jud. 2,000. Pwede ra GCash, pwede ra pod card. Sige na Ano, lang credit uy, card. Gcash para makuan makaya. Sige. Surely man kay na makuan jud. Sa ani, Ang wala pa nangawat. jud ko nakamali og sa akong mga patawas diri patagna-tagna. Wa jud ko namali. Tanang mga kawatan gikan sa kuan matagnaan gyud ako sa Ang mga hitsura maano jud nimo. Ang itsura maano gyud ako. Sige do dang bi, sige daw. Sige, i-GCash sa daan bago tayo Ay, Gcash ako unya. sige, Sige sige. ha. Ang importante ang nawong ha, feature sa nawong. Okay, wala problema. No, So, jud, ha? kailangan ako og mga pangalan sa manok. Ulo ka buok pangalan. Si isa na lang ato. Si ano, si Tracy. Si Tracy. Si 14 di asa. Ay, di, Tracy. Si Tracy di ay. Tracy oo. ang name. So, sa manok lang imong ipakuan. Wala kay gusto nga bisig na kay gusto mabalik sa imo ha. Actually, nawala po naman duwa ka baka. Pero, Ayan ang di man guna pwede isabay. Kay kung isabay po nato nga ang baka mabalik, so medyo dako kag bayron nun. manok lang sa ano. Manok lang sa gyud ta ha. Tag 30,000 bigay sa kabaka po. So imuha kay katong manggod ganina wala na ko gigamitan og patulo og kanila isa ra to iya ha kay lumay ra man to. Kan imo kay lisod gyud ni kay medyo tagnaon gyud nato sige ang daw, ano ha. sige, bi. Pakigunit. Mupurma ang naong. Mupurma aning naw. Sige daw. Pakigunit lang sa kay atong ampuan ha. Ilom lang sa tayo sig ano kay Guniti sa kadali Ako sa si gunitan. kay need yun na to ning ano ibutang sa ni kadali. Guniti. Ang kandila. Kanila. Kay medyo
imuha kay napulo makamanok no. Oo, pulo ka So man. medyo daghan gyud atong gamiton ani nga ano. Bago na to matagdaan ako manggod ano jud ko nagagamit og tawas para matagnaan gyud ako ang tanan kay kung kagamit manggod ko ani mo bright ko. O diba? makita na ko ang mga future. Ah. Og hala, Isa. tao ang nagkawat. Ay, ito gayop buang. Tao ang nagkawat. Tao malamang tao. Usa po na siya. Ulitin na, Kana muna pong ni. kanang ano pud ba? Concise. Ipakita sa amo ang hitsura sa nangawat nga og manok. Ado. Unsa man na? Unsa man nakita madam? Wala pa nagbulag pa. Ano? Oh, tanawa. Oh, Ni puro man na. usay porma Ni na. puro man na. Ni puro man ng tao gid lagi ang ngawat. Usay pagkatao ana. Oh, Mm. babae. Usa pa usay man Bugdog nakita? bilahan nga babae. Ah, bugdog bilahan? Bugdog bilahan. Kasi may silingan namang bugdog bilahan. Hala, Ano, usa pa? silingan lang ninyo ang nagkawat. Ano, tama. Silingan lang. Bugdog bilahan na silingan. Unsa kaya? Guyot kita ka oh. Unsa na po na? Subidahon og naw. Na, Subidahon og naw. salumi. Dili ko sure ha kung dakuon pa ni siya lawas. Dakog bilahan, subidahog na mo. Taas og buhok. Taas og buhok. Taas og buhok. Kulot. Taas og buhok na kulot. Kulot, kaysa Med- may kulot na silingan. Wait lang nyo. O, napurma na yung lawas o. Tanawa ha. Kamay Oo. na lang tulo. Nakita na ako. Kasi may nakita, Medyo payat. payatun, kulot. Payat. Hala o. Oh, Tanawa. unsa man na? Pangit. Pangit ang kawatan. Pangit. Tanawa. Pangit. Ngilad. Ginong. Tanawa o. Nakita. Tanawa. Kaysa may kulot, pangit, payat, subidahog na wong. Tanawa. Tanawa lagi o. Kajut lang, Ato ning undangon. anong dangon man nato dam? Di makaya. Balag di na lang kamo bayad. Dili kajut lang. Murag, wait lang ha. Ato sa pabugnawon. Ah, ako na basa. Ako na yung basa, murag kabasa, kabalo mo kung basa ani. Murag pareha magnawang dam. Murag ikaw ni. Aton lagi kay di na kaya pang salain na lang managna ha. Salain mo nanagna na lang Salain, yun oy, ka. kay natagnaan na nimo o kasi nangawat sa manok. Dili, wala. Di ba o payat, kulot, pangiton, Dili subidahog na wong. Di sa uban na lang ka magpatagna kay murag mali gud ni siya karon murag lain ako pamati mo karon kay wala ko nakuha na Dili. wala ko nasuyop ang tawas og tama. Murag ikaw nangawat, natagnaan nimo mong sarili. Ikaw nangawat no. Di ba? Napugos sa mong bud Napogo. kawat. Ay, sira pagas. Isa. Napugos sa mong ato minda kay wala pud lagi kaon ba mao nang ano. Ano mangawat jud ay? Wala jud kwarta? Mangawat na jud? Ha? Grabe pod. At least Silingan, unom ka manok, pulo ka manok. ni tinuod og istorya ang ano dira wala nagkuan sa imo ha. Gani, ikaw kay natagnaan. Naunay kasi mong kuan. Tagnaan ko na naman ngay kog pasaylo. Ni O malak sige, ka. amino na ko nga nagkawat ko pero nangay naman kog pasaylo. O karon, ako'y bayrig 2,000. Pabayon mo pa kun mag 2,000, ikaw naman yung nangawat, kabalo naman ka. O sige katong ibayad ni Salumi, i-Gcash na lang sa imuha diretsyon ha. Pasayan sa kuha ha. Direct Nga na lang. ka. Mananambal na kawatan.